Bueno, ladies and gentlemen, ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Well, kumusta kayo manen, Asukimi? Naimbag nga oras yung amin nga awan labas. Ala sige, kas itisigod adi pa'y metlaan nagbaliw at to'y manen ti maysa nga istorya nga income ipaay kada kayo. Ket siyempre, istorya ana daw manipod iti dinto ag kupas apadas ken pakasaritaan to'y kakaisuna. Dawanan nung yabida tayo anay Kapitan Enteng. Yes, mga nain! Hey, mga nain! Itayak pa'y laan mabisin. Talaga na lang agluto ni Antay. Ops! Saan pa'y mabalay na mangan kayaw? Apay ngay? Naidasar mo tandag iti makan dito'y lamisaan. Ay kat agtutungtong tayo pa'y Nagamat tayo. Madamdama tayo itong nagtutungtong Huwag nga ron. Inton malpas tayo mangan ngagtutungtong dungo. Tadi, lumami makan. Jesus. Itan, Na. Anyayang amin ti pagtutungtungan tayo. pagsasaritaan tayo pa'y no asinaw ti aginaw. Saan na siya? Jakmat kaya ta. Ay dayta kat ibagbagak. Ah. Nagalisto kayo nga umay mangan. Ang nagsadot kayo mat nga aginaw. Niyang kalangan ti aginawan tayo. Paginawom kit din ti kapitan. Si kaataw, ubing ka. Ay, dayta kat. Agpipin na to doon kayo manan. Sika kami nang kail. Naglaing ka nga gibaon. Na. Pagsaritaan nyo anaimbag no asino ta aginaw ka na kayo. Kat no saan kayo nga aginaawatan. Uray awan timang mangan. Asino ti aginaw si kawan no siya. Sika na ang kail. Di nakmut maibaon. Jak nga rod kaya ti aginaw. Na. Kagurgurak day ta trabahaw. Oras yakmut Jakmut kaya ti aginaw. Oh, nagkinaawatan kayo? Saan pa yan tay? Nagrigat mo ta kasarsaritan ni Angkal. Ibusap nga rudan da ito'y sidaan. Jesus, mangan gaya man ni Antim. Sino nga minti aginaw ay sikawan mo siya. Jak nga ron kayat. Malmalpasa ko na mangan. May buskon da ito'y sidaan. Uwan ko nam nga mino na Angkal. Mabisina ka. Nagsangit ka kay. Mabisinak na rudan. Apay si kalang ayat ti mabisin. Oras yakmat. Ibusin na ni Auntie Jay si Dan. Si ka nga minin ti aginaw. Wan ko na mong tamagan tamatay. Sige man langan. Sa akong ti aginaw. Inta nga ron makanan. Asinaw kada kayo ti aginaw? Ni Kwarog. Sika ti aginaw kwarog. Wala nantay. Sige, mangan kayo nga rudan. Mangantan Kwarog. Mabisina ko. Kukwak na tayo. Mano nga oras nga gingat ni parenting maray? Nay, dyan mo Ororasa ko ta panaginganan. Itay ko pa'y apalpaliwan kay. Ayan na ya. Ijay sirok ti mangga. Ijay parangan da. Nakatugaw ijay ngaging ingat. Kas tamang ngamin ti ugali na. Kas lag nadamo ka magkangkwana. Agmalmalim sa amit ngaging ingat ijay. Asit gam ngamin tadamagam. Sayang lang. Ti mauawat na nga honorarium na. Dito laging ingat ter aramiden na agmalmalam. Hingka man damagan maray. Napay ngaging ingat. Day takat tinakdamdamagan kan kwanan. Mas dawak nga raw. Tanay, agmalmalam ngaging ingat. Sakit umisam-isam ijay ngagmay-may sa. Sikan natin mapan mangdamag. Ay, mas dawak ka talaga, mare. Ingka damaganan. Tila pa kasiksik uramit ka ba daw? Parinteng! Pay pare. Inasitgan ka, taada nadlaw ka. Kanya day ta. Agmalmalam kan sa amit, ngaging ingat, dito'y sirok ti mangga. Kut. Maday, teriknak pare. Apay ta makaungot ka nga. Una, tarumbang ko mga trabaho ka, kas kapitan. Ang aging ingat ka, ngagmalmalam ditaw. Apay surwan nak. Adaw tirumbang nga ramidan, kas kapitan pare. Sana day taging ingat ngagmalmalam.
Naimas nga ron ti sindami. Jacket agingatan. Nagbayag mo tan, dahil ta panagingat mo, paray. Tit. No kayat mo, disikan ti agtrabaho. Nalaing ka mga gibaon. Anya lang arot ti aramida mo nga Ay agtugawak aginggat kay kayat ka. Di nakbibiyangan. Ay, kababain ka, pare. Kababain ka, akas kapitan. Dito laging ingat ya, mau. Mara, kita umye kusina da kapitan. Ne, agas asok manan. Kaya't asawan day ta. Aglutluto manan ni Mari Banang. Nagsapan nga gluto. Ay, isugayam ti kanayon nga gisaganay ti lutuan da. Saan natultulungan ni kapitan? Kay nagreklamo ni Mari Banang. Nagsadot ka no ni Kapitan. Ay, kunak ano nagagat ni kapitan? Kano jay la kano agibaon ti amo nga aramidan. Imbag ko na mata kanayon ama pandikwaro giji balayda. Iso ti ibabaon ni Mari Banang? Wen, ni kwarog amin. Tapulos mo't kano asaan ama ibaon ni Kapitan. Ay, imbag lakit din, tadyak ibabaon ni Badung ka. Amo nalatan ti trabaho na. Antay, mangantay yaon. Nakaluto akon. Ayabamod ni Uncle Mau. Ayan ni Uncle. Ay, nakailad manen Agur uray nga ayabanda amangan. Anya mo ni Uncle. Agmalmalaman nakailad. Ay, kasta nga ro day ta Uncle Mau. Makadlawan dagiti ka barangayan. Sadot ka nun ni Uncle kaw. Ay, talaga mat. Dito ito pa'y balay kat saan ama ibaon. Di na kaya ti aginaw. Ita. Asino nga rod manan ti aginaw. Alangan mo ta sakmanan nantay. Ala, pagsaritaan nyo anaimbag ka ni Uncle Mau, no asino ti aginaw, sakay tumangan. Ay nakaluto ni Antay. Nakaluto ng Uncle. Mangantayo ka na. Ay bayag mo na nagayap. Aguray ka Uncle. Apay, mapanak manganin. Sa kabaya manganta. Nas ka na pagtungtungan ta ka na no asino ti aginaw. Ay ni Antim sino kumapay ti sa balay? Nabanog ka na. Tasan mo atultulungan iti trabaho. Uray lasim makdo ka lang kumamay. Disikan ti aginaw. Apay asyak manang. Kanayon mo't lang siya akong ti aginaw. Awan mo't sa bali nga aginaw dito'y balay. No saan asika, uno ni Antim. Katsi ka ngay. Apay di mo iraman ti bagay. Kat mangmangan kamay. Paginawon nyo kit din ti kapitan. Man ano kuma? Saan na mabalin paginawon nyo? Kababayin kadagiti ka barangayan no paginawon da. Nagtungtungan yon no asino ti aginaw? Ay agsaukan kwarok tapno mangantayon. Siya ka naman nanantay. Anya, si Kamanan. Wanantay. Apay ngay ni Uncle Mau. Nagtulag kami nga ro din. Nagre-repay lang mo't ni kwaraw. Magantay o kitay. Siya akong ti aginaw tapno awan rirey. Apay dayta kapitan tayo. Saan pa'y agtrabaho? Nadlaw mo matdayta ba daw? Awan mo ti malmalpas na programa. Kasano, kat naglaing kanumot nga agpatudon. Anya. Or-orayin na dagiti kagawad ng agtrabaho. Kitiso kumati mang idaulaw. Sadot nga raw. Ay, sana nasaya at kapitan dayta, tuya. Talaga ija ito pa'y balayda. Pulos adi na kayat atulungan ni Mari Banang. Di naklatultuladin na nakagaggagay. Wun nga raw. Nasa dino ti pagibaw nam kanyak. Agtung pala kadagaws. Awan makunam, tuyang. Ada para sakdaw. Para balsigmaw. Para inaw. Kun para linays. Dito'y balay. Nay, Ha? sino jay agan-an nay? Ninsamot ko araw. Ay sos! Nadisgrasyan sa matang! Anay kawan nay, Ay, kwaraw, nanano ka? Anay, basta anay, Ibagam ano anya tinapasamakan ka? Naipit. Anya tinaipay? Dito inay. Anya dayta? Dayta. Kikit ka, anay ka. Si kamot, kaskalasan alalaki. Day talagayam kikit mo tinaipay. Hasta una yun tipok kaumaw. Nagsakit.
Mangibabain ka. Nagpigsa tipog ka mo. Ay, aguray ka. Taikatik deta na ipit akikit mo. Inayada. Deta, naikatan. Nikatan. Wun. Awan tupay daran na. Awan na ya. Katawan mait. Kita ngamin na. Limtag, mate. Ay na, puyo tamla ang data. Maagasan nun. Ay, inak ipapuyot ka ni Uncle ka. Nagsakit na talaga. Ay unay katakigtot kun aya iti panaganay ni Kwarog. Kunak nunan anon. Ay, naipit la ang jag kikit na, mare. Para kikitlaan. Wingarod, impapuyot na ka ni Uncle na. Na, kahit nagasan? Isumot ka no nga, minti imbaga ni Marito, yang nga agas na. Ay na, oray saan na nga ipapuyot. Maimbagan mo laang. Takikitla day jay, maray. Adya, mayati. Nasakit pa ilangan ka. Puyot tampay. Unay kamutan. Nagsakit nga rod, mate. Awan ba't sugat na? Nagsakit nga raw. Mayat siguro na niya. Medyo mayatan ba, Said? Ay, nasayat man. Niantip ka. Nakaluto nga tan. Napanggimatang itilutuan na. Adya, nagbayagan. Sapay mabisina kun. Uray sa kanggal. Mabisinak matain. Kalpasan amangan tayo itong madamdam. Aginaw kan tumanin Anya, usak manain. Katun na. Sika nga rin ubing. Sana mabalin nga ginawak. Taapay asaan? Naipit da ito'y kikit ka. Anya? Isuasi ka ti aginawang ka. Apay adi ka aginaw, Kwarog. Naipit to'y kikit ko anday. Nasakit no aginawak. Ay, wan gayam anya. Kat ni Uncle mo ngay. Rimwara dagaws. Ito'y nalpasan na ngan. Na, ingka ayaban. Masadot nga aginaw day jayan day. Alay, tay. Inawam ang naimbag dagitan na nga ng tayo. Paginawan yun, kapitan. Naipit nga ron ni Kwarog tikikit na. Paginawang kit day. Maipitakmat ko ma. Napno sa anak nga ginaw. Ay na, saan kan nga agririinteng? Aginaw ka kit day. Aginggat ka ano nga ginawak. Aginggat ingana. Ha? Awan pagpatinggan na. Ha! Nakarikreklamo ka. Niya betul. Di kan agreklamo inteng. Nagbasit laba nagdaytang aramidam. Ala, saya atom ti aginaw. Tano saan? Maramanamanan ti balunat ko. Ay na, Kapitan! Sana rumbang agreklamo ka. Tabasitla at trabaho day taamay tulong mo. Kininanawanan. Ala, sige. Dito ang tinagibusan ti sabalipay nga istorya. Ana daw manipod iti dinto ang kupas apadas ti kakaysona. Dawanin ang liabida tayo, anay. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Paklay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy ng istasyon. Agyaman kami iting kay panagdangay.